Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Ug karong adlaw lain na sad nga istorya nga tagaan nato kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. Nga pinada sa usa sa tuang YouTube subscribers nga si May. Nga nagatuki sa mga hinigugma o ang mga lalaki sa kinabuhi ni May. Mga ka-dear friends, kung wala pa mo makasubscribe sa tuang YouTube channel para matabangan nga mas mulambo pa ang atong YouTube channel, please subscribe and click the notification button. And of course, mga nangita sa mga daan atong mga istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Unya, i-subscribe o i-click na lang sa ang notification button para madungog ninyo pagbalik ang mga istorya sa unang mga panahon diri sa tuang YouTube channel nga dili na ninyo makita diri. And kung ginamo mo pada sa inyong kagalingong suwat, pwede na ninyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com or check na lang ninyo atong video description below para makuha gid ninyo ang kompleto nga email ad. And also, kung wa ninyo ni madungog niining ato ang YouTube channel ang akong istorya pero sa laing YouTube channel, dili na siya ako. O ginaot pa unta na makonsensya ang uban nga magsigi og pang-download o gibutang sa ilahang channel ang ato ang mga istorya. Anyways, hindi ta maglangay o ganyan na ang istorya ni May diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan nimong mga viewers sa imong YouTube channel. Silent follower ko nimo sa YouTube ug karon tigpaminawan ko sa una sad sa Barangay RT Love Stories every Sunday. Please hide my identity sa pangan nga May. 28 anyos ang pangidaron sa pagkakaroon ug diya nagtrabaho sa Saudi. Sa tinuod lang, dugay na kong kasuwaton sa kuang love story pero nagpanagan ako kay basin og ma-judge ko sa mga tao. I will try my best na lang para ma-narrate o aron ma-share na ako on air ang akong kaagi sa kinabuhi o gugma, and I hope nga somehow na ay mapupo nga kaayuhan o mga leksyon sa kinabuhi ang mga nagtanaw karon. Papa Joe, gipakatawo ko sa mong lugar sa Bukidnon, gikan sa usa ka pamilya nga pobreng uyamot. 5 ka man nagigsuon ug ako ang ikaupat. Ang trabaho sa akong papa kay usa lang ka farmer ug ang akong mama kay plain housewife. Maglisod magugo ug akong mama Papa Joe nga papangita og pangwartahan kay naaman siya diferensya sa iyahang lawas. Usa si mama ka PWD kay napulyo man siya. Ang usa niya katiil. Pero bisan og maglisod og lakaw si mama, naningkamot gyud siya nga makatabang sa akong papa pag-atiman sa panimay ug sa iyahang mga anak. Ingon pa sa kong ate nga niyatong gagmay pa sila kung mag-uwan kusog kaayo ang tu sa mabalay kay kawayan ang atop. Mag-iyahay ko na sila pasok sa ilawom sa lamesa para di mabasa. Ang akong mama kay grade 5 ra ang nahuman samtang akong papa murag wa gyud siguro makatunob og eskwelahan. No read, no write. Mao na siya Papa Joe. Kung kinsa pa tong nag-ilaid sa kalisod, mao pa gyud ang unok-unukon sa sakit. Matod pa sa kong mama nga minteryo kuno ko sa kwarta tungod sa ko ang kamasakiton sa gamay pa ko. Hubakon magugo Papa Joe. Sige na nagbalik-balik nga ma-admit sa hospital. Pero sa kong kahubakon sa una, makaingon ko nga badlungon gyud siguro ko. Kaya bang gahion og siguro ulo ba? Which is wala ko mahinumdum kayo. Ang ako lang minumduman nga gitigbas ko sa akong mama og sundang og natigbasan ang akong buko-buko og tiil. Hinuon natural na sa bata nga magpabadlong ya
Ang nakanindot sa una kay disiplinado ang mga ginikanan. Sama sa kong mama o papa nga kung makasala mi, kami pa'y papangitaon og bunal para ibunal namo. Disiplinaryan ang imong mga ginikanan. Yes, that was the experience nga matawag nimo og bittersweet. Kaya ang pagbunal o pagdisiplina mo'y makapahimo nimong disiplinado pod. Ini kadako og ikaw na unya ang mahimo na pod nga ginikanan sa imuhang mga anak. Balik sa kong istorya, Papa Joe, panahon na para muskwila sa higher level. Pero ang akong mga ginikanan dili sama sa mga ginikanan nga pugso ng ilang anak nga muskwila. Or maybe tungod na pod sa kalisod, kay di man sila sama sa ubang parents nga mangutang para igasto pagpaskwela sa ilahang anak. Ang ako mga ginikanan nagingon na daan nga kuto pa sila sa high school makapaskwela. Mao nga si ate nagpasabot nila nga gusto pa nga mo proceed og college pero gitubag sila sa kuha mga ginikanan nga di napugson ang lisod maabot. Wa mi gioryen sa kuha mga ginikanan nga dapat mangandoy kay para nila ug unsa kataas ang imong pangandoy mao sad kataas ang imong hagbaanan. Kumbaga, kontento na lang mi kung unsay maabot sa mga present time, Papa Joe. Pila na may istorya na nimpad ang akong ate diya sa Cebu o nagkatrabaho siya sa ka factory. Samtang ako niyanto nag-eskwela sa elementary and maybe nakitaan ko nila og gamay nga pag-asa kay honor student man ko niyanto. Permi ko mahatagan og awards og matauran og ribbons kada recognition day. Sumoto ilang nasabutan nga ipadako sa Cebu under the care of my sister. Nilarga ko sa Cebu, kauban si Mama Papa Joe. I was 12 years old niya to ug maupod ang nga pagtunga sa kuang first menstruation. Matawag nga hingpit na jud ko nga dalaga, Papa Joe. Nadalaga ko sa edad nga 12 anyos and that was the month of April and the following month kay May. Nakauyab kog lalaki and worst, nahatag pa nako nga akong kaugalingon sa mga lalaki nga akong nauyab. Wa nagkulang akong mama ug ate pagtambag nako pero sadyang pasaway lang yun siguro ko. Matinumanon sa gusto, bisan pa sa kabata sa akong lawas o gunahuna. 12 years old lang ko ug ang gay kay 18 anyos. Hapit ko makatiwa sa grade 6 kay lagi nag-uyab-uyab naman ko. Pero maayong lang gani kay nakapasar gihapon ko og nakagraduate. Ang akong mama di na gusto nga mo proceed ko high school kay nagsayang-sayang lang kuno ko. Bisan pa silang pagpakawala og gana nga mapaskwela na kog high school, naka-eskwela ra gihapon ko og first year. Og niya mga panahon na wa na pa mi klaro sa akong unang boyfriend nga tawagon lang nato sa pangan nga first. Unsaon nga na naman po laing guy nga nagiring-iring nako nga tawagon lang nato sad og second. Si first Papa Joe kay grabe ka obsessed nako. Gisuod niya naman tama ng akong family para siya mo'y labanan ug ako ang mahimong bati. Para makuha ni first ang akong atensyon, niabot siya sa point nga nag-self-harm siya, Papa Joe. Gipakita gid mi niya nga gisuwat niya ang akong name siya bukton gamit ang hait kayo nga blade. Ako mao'y nahimong bati sa mga mata sa akong pamilya. Why adlaw nga di ko kasab-an. Iapil pa nila akong duha ka amiga nga ingno nila nga mao'y bad influence na rin ako. Pero sa tinud lang, dili mga bad influence ang akong mga amiga. Dili man po mi, mga bugay-bugay, di man gani mi manlakaw. Dihar gyud mi sa among dapit, magpundo. Ang ila yung nasukan siguro nako katong pag-uyab na po nako kang first at the age of 12 pero dihang nakauyo na sila. Kang first, unya nagkawala na klaro ang amosang relasyon. Ako na po ang ilahang gi-judge. Bisan pa sa tanang mga yaw-yaw sa kong nadunggan, gikan sa kong ginikanan, wag yung kumusuko nila bisan og kausa. Igo ra ko nga muduko, di ko mutubag o di ko musuki. Sa eskwelahan, makafeel ko grabe nga boredom, labi na nga magsiyog tanaw sa kong maestra nga magleksyon, unya wag yung nasud sa kong utok. Wag yung ko magkasabot og sige pang istorya. Ang akong buhaton, mo kating classes ko, Papa Joe. Di mas ako mulakaw sa gawa sa school. Adto ako magpundo sud sa library ug magpungko sa daplin. Ganahan kay ko sa kamingaw sa library. Makabaton kog peace of mind. Lami kayo i-relax sa hilom nga lugar kay iniguli nako naapoy way katapusang yaw-yaw nga akong madunggan.
Yaw-yawan ko sa akong mama kay nauyab naman ako si second. Nga usa ka, adik. Nga amo rapod, nga silingan. Nisamot nga nasuko si mama diyang pag-abot sa end sa klase kay nahagbong ko sa tanan na kong mga subjects. Tungod siyang kasuko, nakahukom siya nga ibalik ko sa Mindanao. At first, nalipay ko nga malayo sa ilaha para makabaton ko kalinaw. Aron wa na magyaw-yaw na ako kada adlaw. Pero di kanara ang akong rason nga makalayo, napailain. Nalipay ko nga makalingkawas ko sa kasitwasyon pero di nilang nako idetalye. Dinhi, kay murag lain na kaayo. Mao giniugat sa tanan nga nung sa pananaw sa kong mama nga bad girl ko. Kung nasayod pa lang si mama sa tinuod pero di man ko maka-open niya. Mao nga ako nilang gidawat ang ilahang pananaw nako nga bati. Di ko comfortable nga mo share sa kong mama o sa akong pamilya, mao nga adton lang ko sa lain nga mangita og comfort. Padayon ko sa akong istorya diyang gipalarga ko og balik sa Mindanao. Nikuyog ang akong uyab nga kadto si first nga maoy ilang nauyunan para nako. Ug tuod man nakabalik nako sa Bukidnon. Kauban ang lalaki nga wa nako nahigugma. Wa nako higugma niya bisan og gamay pero padayon siya og hilabot nako. Ang lalaki nagpakita gilas gud sa kong pamilya. Ipakita niya unsa siya kakugihan ug kabuutan para magpabili ng ilang pagsalig ug tungod ana naa siya full access sa ako ang pagkababae. After pila ka adlaw sukad sa mong pag-abot sa Bukidnon, niabot pod si mama maong dito na pod nagsugod ang way puas nga kasaba niya diri kanako. Ug para makalikay ko sa yaw-yaw ug kasaba, mutabang kog pananggi og mga mais. Bisan asa pa na adtuon ako na bisan adto pa na sa pikas bungtod. Udtong tutok pa ba jo, na ako taliwa sa kamaisan, nananggi og mais. Maghilak na lang ko, magtuo ang ako mga luha. Magbaga-baga ang kainit sa kamaisan. Samtang nananggi ko, makapangutana ko nganong ingon ani ang ilahang treatment nako. Dapat unta na ako sud sa classroom nag-eskwela. Pero nakibaw man pud ko sa tubag nga sala man pud nako. Wa na ko tarunga nga kung pag-eskwela mao nga nahagbong ko. Yes, napailayang rason pero sa akong nasudlan niya itong mga panahona, mas palabihon pa nako nga nag-eskwela ko. Wa unta ko mapagtong sa kainit. Nilabayan pila ka buwan, usa ka pamaagi ang akong nahununaan para makalingkawas ko sa amo. Sa tinuod lang, dugay na kayo gusto nga mulayas pero nagpasidaan na si mama nga kung mulayas ko, mag-imagine na lang ko daan nga naa si mama sud sa lungon o gihaya, Papa Joe. Ang akong pamaagi aron makalingkawas ko sa mua kay ni trabaho ko balay isip katabang, maid, so sa kaadunahan nga panimay. Stayin ko sa amo mo nga ang akong uyab nilakaw na pud sa amo ang balay kay wa naman ko nagpuyo dito. Diyan nakadungog ko nga wala na ang akong uyab, nibalik ko sa amo. Kay timing man pud nga gipapauli nako sa ako ang amo. Pagpauli nako sa mong balay, gingnan ko sa akong mama nga pabalikon sa Cebu para patabangon ko sa akong ate nga bago ra nga nanganak. Sumauto ni balik og Cebu na pud, Papa Joe. Sa balay sa akong ate, ako siyang katimbang. Ako ang magbantay siyang anak samtang maninda siya sudan. Unya ini kahapon, mangumpra na pud ko para lutuon pagkaugma. Ingon ana nga akong daily routine hantod nga naka-decide ko nga muskwela og ALS, Alternative Learning System. Kay nako'y damgo nga makahuman bisan og high school lang, since ang akong last nga attainment kay first year high school lang. While nagpaabot ko sa klase, gitawgan ko sa lain ako maguwang para motrabaho sa balay siyang amo sa Danao, Cebu. Katabang nagyapon ang ako trabaho pero 3 months lang. Okay na kayo na ako kay dako na kayo nagtabang ang 3 months nga sweldo sa akong pag-eskwela. Naka-eskwela kog ALS, napagyo ko'y trabaho kay nauyunan man ko sa kong amo unya gidayon na gyud og hire as ila gihapon nga katabang. Pila ko tuig kanila bay, nakagraduate ko sa high school. Nalipay ko kay kontento na ko sa kong high school ra nga naabot. Pero gi-offeran pa ko sa kong amo nga paeskwelahon ko og college. So mao to, wa na ko damaha nga makatunog kog college. Di ko makatuo nga gidungan ako ang tanan, ang pagtrabaho, pag-eskwela o pag-uyab-uyab. Kaya ambot ba Nganong di medyo ko mawad-an og lalaki sa kinabuhi. Di gyud mahimo nga wa ko'y uyab-uyab. Kanang nilapaay sa leon sa karniro ba. Gihimo gyud akong kalingawan, Papa Joe.
Usa sa akong nauyab mao si Mar nga nagtrabaho as chef sa Jeddah. Mao pa to ang pinakadugay na akong relationship adto nga timeline. Kay niabot og 1 year kapin ang among long distance relationship. Butan kay si Mar, family-oriented, breadwinner ug hapit na siya muli sa Pilipinas. Ug nagplano na siya nga mag-meet me. Pero ako na pud ang nakuyawan nga makikita niya kay nitong panahon na fall out of love nako bisan og way rason. Naana ko ang problema kay dali ra kayo ko mapulaan. I'm sorry Mar, pero magbuwag na ta. Matod ko pa niya diyang nanawag siya nako. Nasyak si Mar og di makatuo nga nung kalit ra kay nako siyang gibuwagan. As expected, wa mo sugod si Mar sa akong pakigbuwag niya. Wa na ko nahimo gawas sa pagpamakak. Mar, ang rason nga makigbuwag ko nimo kay nabuntis ko sa lain, matod ko pa. Pero wag yapon siya mo surrender. May, ako'y mga mahan sa mong gimabdos, matod pa niya Papa Joe. Kasi akong buhaton nga wa naman yung feelings niya. Mahug naman lang og unfair ko nga ako pa siyang palaumon pero wa na ko'y gugma niya. Mao nga diha, giputol nako ang among relasyon. Makaingon di siguro ko nga or sa mga mo comment diha nga paspas na kayo ko makauyab, Papa Joe. Kay yes, after kang Mar, nakauyab na pukuglain nga tawagon na nato sa pangan nga Mark. Si Mark usa ka seaman. Sa Inter-Island pa siya nagtrabaho. Sud sa 3 months na mong relasyon, si Mark kaduha na mi nakita o kaduha na po nitabo ang binunuay sa leyon o karnero. Okay ang mong relasyon ni Mar og nahug og LDR gyapon mi. Kaya naman siya nagpirmi sa loud. Pero one day, nasakpan ako siya sa Facebook nga dunay lain nga iring-iring. Wa na lang ako siya kumprontaha kay gikapoy na pug ko. Pasagda na lang ako siya. Sakit lang kay sa tanan lalaki diha pa ko niya murag naigo og murag gugmaan unta ko kang Mark. Pila ka adlaw nilabay ako nadiskubrihan nga nasudlan ko sa among last nga pagdilnapaay ni Mark. Meaning, nabuntis ko, Papa Joe. Akong gisultian si Mark nga nabuntis ko pero nasuko siya. Nag-away migtaman ug iya pa kong giingnan nga kung mga anak kami, kuhaon ko ng bata kay maramang gihapon, di man kakabuhi. Naluoy ko sa bata nga napa sa sud sa kong tiyan. Usa kay may tabo gawas niya nga way tarong nga ginikanan. Basin mahisama na pud siya sa mga bata nga naas kadalanan nga mga nasagsaag. Nag-ampo ko sa Ginoo nga kuhaon niya balik ang bata kay lagi di pa ko ready nga mahimong inahan. Og tuod man paglabay sa pila ka adlaw, wa ako'y gibuhat nga dautan sa bata, Papa Joe. Pero nakuha ra siya iyaha. Nagbleeding ko ug nawa ang bata sa akong tiyan. Wa pa'y kalibutan si Mark nga nakuhaan ako pero wa na ko'y plano nga i-inform na ko siya tanan. Ang akong gibuhat nanguyab na pugoglay lalaki nga usa ka seaman lang gihapon. Samtang nag-video call me sa akong new boyfriend nga seaman na incoming call. Si Mark di ay ang nanawag. Ang akong gibuhat, akong gi-screenshot ang among pag-video call sa akong new uyab, dayon akong gisend kang Mark. Pwerte niyang sukua o giaway ang akong bagong uyab. Dito na ko ni sulti kang Mark nga wa na ang among anak and even before nakuha ang among baby, nakaibaw na ko nga na siya laing uyab sa Facebook. Nitong ikayuna, gitapos na ko ang tanan namo ni Mark. Padayon gyapon ko sa akong pag-eskwela o nagbuwag na pud mi sa last na kong uyab nga katong seaman nga nanapapoy laid sad nga nanguyab nako ug mao kana si Berto. Usa ka construction worker si Berto. Tigbuhos og semento sa usa ka construction company. Risky ang iyang trabaho kay siyempre speaking of construction worker, dili in town sa iyo ang ilahang trabaho. Sa tanan lalaki nga nangagis ang kinabuhi kang Berto ra ko nakakaplag og peace of mind and genuine nga feelings. Lahi ra magyud gaan kay akong buot sa usa ka tawo. Di ka magtan-aw kung unsay iyahang kahimtang. Kinsa man say babae nga di makaton pakigugma kang Berto nga buutan man kayo nga pagkalalaki. Ligdong og prinsipyo, loyal og pinangga kay kunya. For the first time nakaingon ko nga si Berto na lalaki nga akong gipangita. Sud sa mong relasyon, way pool nga nitabo, instead padayon nga nagtubo ang akong feelings nga niya. Maybe siya na. Matod ko pa sa kung unahuna. Mao nga gipaililan ako si Berto nga tukang ate. In fact, kung moadto ka o kung moadto ko sa kang ate, dalo na nako si Berto. Same thing pud sa iyang side, gipailailan na pud ko ni Berto sa iyang family, and so far,
wa gyud babag sa among relasyon. Ngano gyud ka Papa Joe nga kung kanusa naganahan og tao, mangita man gyud ang kikayunan og mga trials. Nara gyud nato sa to paglabang sa mga matag problema nga mabut sa atong kinabuhi. Nasulti ko ni kay usa ka kadlaw niya to kalit nga nakamata ko kay nagdamgo ko og bati, pero pagmata nako di na nako mahinuman ang ako ang damgo. Naglain na akong pamati o gikulbaan ko ug wa ko makasabot sa kakulba sa akong dughan. Gitaw ka na ko si Berto mga alas 3:15 sa kadlaw niya og nakahibaw ko nga nagmata pa si Berto kay magbuhos man sila ini kagabi. Pero why nitubag sa iyang cellphone. Nag-text ko kang Berto og nangamustan niya pero wag gyapon reply. Nabuntagan kong tinawag kang Berto. Usa pa diyan nitubag sa akong tawag pero dili si Berto ang nadungog nako sa pikas linya kundi ang iyang igsuon nga babae. Nagpahibaw nako sa sakit nga balita, Papa Joe. Nadisgrasya man si Berto. Maton niya ug tuwa sa ospital si Berto. Unsa? Ngano man tiyon sa nitabo niya? Pangutana ko pa samtang nagkurog sa kakulba. Nitubag pod ang atin ni Berto nga naaksidente kuno sa miaging gabi. Nadaganan og ang duha ka tiil ni Berto og full load nga truck. Di ko sure og sakto ba ang term. Basta dakong truck ang nakaligis kang Berto. Giatiman pa kuno si Berto sa mga doktor sa ospital og naay dakong posibilidad nga maputol ang duha niya ka mga tiil. Dito na ko nakahilak og taman. Kaluoy ni Berto. Kumawad-an siyang mga tiil unsaon man niya pagtrabaho. Ang tiil pagyud nga mao'y gamit kaayo sa iyahang trabaho. Sa balay sa amo kay namay altar nga naay rebulto sa Santo Niño, niluhod ko at ubangan sa altar ug nagampo nga unta luwason lang mi. O luwason lang niya si Berto. Nagampo ko nga di lang unta maputlan og mga tiil si Berto. Ihatag na lang ni Berto ang iyang mga tiil, Lord B, maluoy ka. Pakiluoy pa nako sa Ginoo. Gidungog sa Ginoo ko pag-ampo kay sunod na mong istorya sa igsoon ni Berto, iya kong gipahibaw nga wa pa mahingpit, madamage ang mga ugat sa iyang duha ka tiil mao nga di maputlan og tiil si Berto. Nakahila ko sa kalipay, wa ko magdahom nga dunggon sa Ginoo ang akong gipangayo. Yes, wa na maputol ang mga tiil ni Berto pero padayon paghihapon siya pakigbugno sa mga infeksyon sa iyahang samad. Mahay na lang kay wa na problema sa kwarta kay gasto tanan sa kumpanya nga iyahang gitrabahoan. Gusto ko muduha kang Berto pero ang lugar nasa layo. Nabi akong Danao, Papa Joe. Unya iyang trabaho. Unya nagtrabaho pa ko sa balay. Unya nag-eskwela pa gyud ko. Ang akong bugtong mga buhat mo gyud ang pag-ampo. Pila ra may istorya nakagawas na si Berto sa ospital og nakadalaw na pud ko niya. Siyang gipuy-an pero ang iyang mga tiil di na magamit. Wa pa'y sigurado kung makalakaw pa ba siya pagbalik. Padayon ko sa pagbisita kang Berto hangtod niabot ang pandemic ug nag-lockdown. Gingnan ko sa kong amo nga di lang usa kong uli sa ilaha kay basin ako pa'y makadala og virus. Mao nga niuli ko sa balay sa kong ate pero ang akong amo sige gyapon nung nahatag na og sweldo. Mao nga padayon pug ko sa akong online nga klase. Sige gyapon og bisita kang Berto ug usahay mo stay ko usa ka semana sa balay nila ni Berto. Ako siyang silbihan, alalayan, liguon, hungitan, hantod sa pag-ilo siyang hugaw, ako nang gibuhat, Papa Joe. Pero sa kadlaw niya ito nakadungog ko ug makapahiubos ng mga puong gikan sa mama ni Berto. Nasakitan kay ko, pagkadungog na ko ug purti gyud na kong hilak, Papa Joe. Nanangin ko kang Berto nga ako siyang giingnan nga maun lang siguro ni ang last na kong bisita nimo. Naghinilakay mi ni Berto pero nagpromise siya nga kami gihapon bisan og di ko moadto sa ilaha. Human niya to, nabalik na po ko sa akong normal nga lifestyle. Ang akong pasabot nga, nakita na po kong lain na lalaki ug naka-cheat jud ko kang Berto. Sana all. Kung gugma ang isgutan si Berto gyud ang winner. Siya ra ang nakapast nga mo'y nakaangkon sa kong love diyan niya. Pero wa naman mi nagkita. Kutob na lang sa chat-chat. Nakonsensya ko kang Berto sa akong pag-cheat niya mao nga ako siyang sultian sa tinuod nga nakasala ko niya. Nasya ko sa tubag ni Berto. May, nasabtan na gyud ka. Ay kabala ka. Kaya wa ko nasuko nimo. Basta di lang ta magbuwag. Kita lang gihapon ha.
Third year college ako niadto sa online class. Dako gyud og kadaot ang nabuhat sa pandemic kay murag nausab tanan. Wa na ko makabalik sa kung amo mo nga nangita na pugog laing amo. Ang problema kay di siya in favor sa kuang pag-eskwela. Unya kay nibalik naman ang face-to-face classes. Unya maglisod na ko. Mao nga niundang nilang ko sa pag-eskwela. Third year college ako kutob, Papa Joe. Kami lang gyapon ni Berto pero mao lagi na. Why adlaw nga di ko mag-guilty kay lain-lain akong mauyab ug lain-lain ang mga leon ang makalapa sa karnero. Motong sa kaadlaw ni Ana, ako na lang gyud nga giprangkahan si Berto nga tapuson na lang namo ang among relasyon kay dako na kay kugsa niya. Nakibaw pa mo nga mas ako pa'y nasakitan sa among panagbuwag ni Berto. Pero unsaon man nga di man gyud ko deserving siyang kabuotan. July 22 nakadawat ko balita gikan sa akong mga igsuon nga nagkasakit ang akong mama sa Bukidnon. Mao nga nangita kog time nga makauli sa mua. Ug tuod man nakauli ko sa Bukidnon. Pagabot ako sa mong balay, ako nakitaan si mama pero wa gyud ni nitagad nako. Igo ra ni tan-aw og nilingiw nga murag wa siya nga nahuna. Sa pagstay nako sa mua, ako napamatud-an nga tinuod gyud di ay ang gidescribe sa akong mga igsuon about sa kahimtang sa akong mama. Dili na makaila si mama namo. Dili na magtingog-tingog pero maglakaw-lakaw siya bisan og asa na lang maabot. Yes, tinuod na nga grabing disiplina si mama nako sa una. Mga kasaba o yaw-yaw nga wag tuo pero sa tinuod lang wa ko magdumot sa akong mama. Naka-decide mi man igsuon nga ipakonsulta sa doktor si mama og dito panamunibaw-an nga naay tumor ang iyahang utok. Mao day nga makalimot siya namo. Gihatagan mig option sa doktor. Pwede ko nga operahan pero ang chance nga mobalik ra gihapon kay ang klase sa tumor kana ganing mag-anak-anak. So kung maoperahan man gani ug makuha ang tumor karon posible nga nanapoy lain nga motubo pohon. Giuli na mo si mama nga maura gihapon ang kahimtang. Ang kahimtang sa kong mama di gihapon mahimong babag nga di ko makakaplag og laing lalaki, Papa Joe. Nakailaila na pugog laing guy nga pangalan na nato og Dre. Usa ka engineer si Dre. Unya, during sa among meet-up, gidala ko niya sa usa ka sosyal nga restaurant. Unya, pagkahuman, gidala po ko niya sa kwarto nga way abuhan. Nabisbisan na pod ang inyong auntie, Papa Joe. September 28, 2022, ni panaw gyud si mama. Tungod sa kaguol sa pagkamatay sa akong mama, wala ko ganahin ibalik sa ako ang gitrabuhan. Diya na lang ko sa mua nagtambay. Usahay mag-date-date mi ni Dre bisan og walay label. Kay wa magyud nang uyab si Dre nako. Na-fall na gyud ko niya. Fully developed na gyud kayo nga akong feelings niya. Nay mga gabi nga magampo ko sa Ginoo nga, Lord, ihatag nila nako ning lakihabi. Siya na gyud ang akong gusto. Kasugtunon na kay kong Dre pero unsaon pagsugot nga wa man gyud siya manguyab nako. Sige lang mi kita-kita, manood og kwarto nga way abuhan. Kada manghagit si Dre og kita, ma-excite ko. Dayon labi na og mudayon way og check-in sa room. Pero tigid akong lipaya atong adlaw, human sa nahitabong dakong bugno sa leon og karnero. Nakaingon na gyud ko nga pwede na kong mamatay. Wow. One time gisuroy ko ni Dre sa mga tourist attractions sa Bukidnon gamit ang iyang motor. Nag-angkas ko niya while siya nag-drive sa motor. Samtang nagkakuskos siyang hawak, way kabutangan ang akong kalipay. Nakaingon ko nga basin na in love na sad si Dre dirin nako. And soon, iyan akong panguyaban. Or maybe, iyan na lang akong surprise. Modritso na lang siya og propose og kasal. Muna akong damgo nga wag yun na tuman, Papa Joe. Kaya usa ka adlaw niya to na nawag si Dre nako para inawon lang og sulti nako nga nakauyab na siya. Of course, sa laing babae. Dili ako. Di ako ang iyang gipili. For the first sa akong kinabuhi, katupa ko nakafeel og tumang sakit sa kasing-kasing nga kanang murag giduslak-duslak gani og dagom, Papa Joe. Naluya ko sa kaguol pero wa ko nagpasabot kang Dre. Okay lang, Dre. Nakasabot ko. Sige, good luck na lang. Ingon ana lang kadali, Papa Joe. Nahanaw si Dre sa akong kinabuhi. Pero kaninyong auntie, dali ra kayo nakakitag ikapuli. Si Nat-Nat. Ang lalaki nga nailailan ako sa Facebook, dali ra kay mi nakasinabot.
Naatol man po ito nga padung ko maglukat og passport para sa akong pag-abroad sa Saudi. Mas accessible ang balay nila ni Natnat sa akong lukatanan og passport. Mao nga paglukat nako, dito na ko nipuyo sa balay nila ni Natnat. Way daghang pangutana, niipon ko niya. Ang mga tao nga nakaila kang Natnat na tinga, hasta iyang pamilya ug mga silingan kay for the first time pa kuno nagdala og babae si Natnat sa ilaha. My dear friends, mga pinanggarang followers ni Papa Joe kay Bao nagyud ko nga wala na. Iyahay nag-isa ang inyong kilay karon. Ako lang masulti nga ayaw lang niyong sunda. Sa Tagalog pa, huwag niyong tularan. Huwag niyong subukan. Masisira ang buhay niyo. Unsaon man nga maomagyud ni ako. Sa pagkakaroon, di ako sa Saudi nagtrabaho, kami ra gihapon ni Natnat. LDR Minduha, pero I'm proud to say nga loyal na ko ni Natnat. Tig padadanan kong kwarta niya. Nitabang ko gasto sa igsuon nga nag-eskwela. Nitabang po ko sa kong mga igsuon financially. Sa di pa na ako tapuson ang akong istorya na lang ko ipaabot nga mensahe sa katao. Para kang Berto. Kung nakapaminaw ka karon Berto, nakaibaw ko nga nakaila ka sa akong istorya og kaagi. Bert, I'm sorry nga di ko deserving sa imong kabutan. Ako nag-ampo nga padayon ng imong recovery. Nalipay ko nga nakabalita nga makabangon-bangon na ka o okay na ang imong mga tiil. Akong giampo nga makita nimo ang mga babae nga magmahal nimo o ipaglaban ka hantod sa kahangturan. Papa Joe, daghang salamat sa pagbasa and God bless sa imong family. Imong magtatampo, May. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing.
pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.